Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. O sa kunay mong kisulob? Gising-gising ka, Sonis? O naghangin ka pa? Basi may panamuton ka na, ha? Iho, I'm glad that you're home. Oh, Niya ka na aron makasanta ka. Niya ng imong inahan. Unsa? Why? Unsa inyong santao nako? Ang akong mga lakaw, uban sa akong mga higala, mao ba? Ang akong events with my foundation? My charitable works? Oh my God, you're disgusting, Armando. Ha? Wa mo ba mahuna-huna sa kadaghan sa mga tao nga maghangad na lang unya sa akong panabang kung hunungon ko ang akong charitable deeds? Mami, Ha? ang wrinkles. Relax. Huwag mo pahunong nimo ng imong mga charitable works. Thank you, iho. Mayo ka pa. Nagkasabot ka pala ako. Naiuban diha. Hey, I better go. Late na ko sa akong kikasabot. Buyers! Oh, Nakita na ni mo na. Lupig pa'y batanon. mas may po na, Dad. Aron, pugong si edad ba? You can stop something that's destined to happen, Iho. Kining, Dad, masa ka na bista asa? Ato ko sa kong lawak. Okay. Ikaw pa yung miss biyahe? Sige. Diyan na lang sa guest room nga dool sa imong lawag, si Chini. O inikahuman ninyo pahiluna. Panganaw ka magbalik. Bisan makadit lang aron mangaon, okay? Dad, dito na sa kong lawak si Chini. Nagpakasala pa rin ka mo dito sa laing nasod? It wasn't noticed. Nagtipon namin ko sa kabay dito sa kawas, Dad. Dito sa laing nasod, huwag makabuot ka ninyo. Pero niya ka mo sa Pilipinas, iyo. Niya mo sa kumprimay. My house, my rule. Dad! OA ng imong amahan ha. Conservative ka na si Daddy. Busa, tumanan lang. Besides, di ka magdugay din di ba? You need to go home to your family. Ikaw na ang akong pamilya, Eric. Pangitaon kasi mong ginikanan. Wa si masayod nga may pauli ko. What? Nadugay ka man lagi. Ay, sorry, I'm late. Saan mi abot man ko rin akong anak, gikan sa gawas? Mao ba? Hay man nga akong chocolate. Wala ko mangutana kung may pasalubong ba siyang da. Pero labing siguro wa. Kay nagsalig pa usab na namo. Mao ba? Gilok gud oy, gilok ay kan mudagaw. Tumot kay ko yun gabi. Kalipan ni mo gipahong ang cellphone. Miabot si Armando. Tingalig makita niya nga naka nagtanaw na ako samtang nagbubo sa pinan sa kong lawas. Buhaton ta taron. Ha? Ipangandaman ta ka. Kita ka na. Oh, busy? Ihigot na karon diha sa kama. Samtang magbubuo ko pino sa imong lawas. Sugdan na kay bubugi kan sa tumoy, sa ihil, ug unya, ako ipasaka paingon sa imong bakpak. Pero siyempre, muhapit na gusto nga. Dili may mong laktawan na. Ay! Sa imong gusto. Motor o auto.
Naumanagit ko sa akong gilapan. Gidawat ni tiyang gipalabahan ni ng usting. Ug unya, ako unya gipalaba. May nalanggani kay dali ra kong nahuman. Kay di kayo daghan. Dalion ko ni kayay. Aron makakaligo na dahin ko. Tingalig malito niya ko. May nalanggani kay alauna pang akong surdon. Nalabanan ako ang tanan tiya. Ako na sang nahayhay ka ganina. Adto na ko. Tayo basta. May kwarta ka pa diha. Ha? Binliyon ako diri be. Wa na ko'y magamit diri. 500 lang. Oh, 500? 200 na lang akong kwarta tiya. Igo na nga ipriti sa sunod na sweldo. Saba diha oy. Tuom tanimo. Ambi na be. Tiya, wala ko ipriti kung imong kuhaon ang tanan kong Ambi. Tiya, Oh, unsa ron? Imo ron? ang cellphone nga gihatag ni Armando na ako. May cellphone ka unya mo yung kang wa kay kwarta. Daw ka may hana ka na. Ambi de. Ambi. Tiya, di na ako. Hawa! Ambi na. Kinsa man yung nawag? Armando. Kinsa man ni? Si Armando. Tiya, ambi. Sao man dis pagtubag ha? Kalisod ba ini? Hello? Hello? Hello, Melody? Kinsa ni? Oy! Kinsa ni? Lain man ang may tubag. May I talk to Melody, please? Nga naman, unsa may toyo ni mo? Iya ka buyab no? Ngigani mo dong sa? Masaman? Makabuhi ka na sa kong pagumangkon? Kahilas ni mo! Ma'am, excuse me, but this is Melody's manager. Could you please put her on the line, please? Manager? Huy, Melody. Ibo ko ng manager di ay. Aha, ako orman nakasabanda. Tumaga. Ha? Manager? Ingon siya. Dali na. Hello? Nasayad kong nasa imong kilid at mangyaan mo sa ano na pagtupag, okay? Pagkita niya na, May... human sa imong trabaho. Sige, sir. Okay, see you later. Ngano man kunong nanawag man ang imong manager? Unsay toyo? Kuan tiya. Dugay di kong mauli ron kay pa-overtime mon kuno ko. Mao ba? O may noon, aron madugang nga rin mong sildo. Kuwang na kaya na imo kita, oy. O bitang nanawat kong labada aron may extra kang income. Tiya, Sige na, ambi ng 200 mo, be. Di ko mo toong kay kwarta, oy. Palit mo nga di kag cellphone. Ambi. salamat ini ng lusing ha. Ilisan talang unya kay nagsweldo na ako. Ay, dili ko maningil, oy. How huge katampalasa di mo iyaan, oy. Nang, nasultihan ta na ba ka nga may nakaila kong idara na nga lalaki? Dato og... Gwapo. Oy, ay, lahi ang imong ginisihan, ha? Usaman, nanguyab ni mo? Wat nang uy. Minyo na siya. Uy, unya, Ganahan ko niya nang. unsa, Melody. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!